Tagiya kag yuta. Unya dunay nangabang sa imong yuta. Common kay problema ang yuta giabangan. Sa dihang niingon ang tagiya nga, day, dong, ako na ning gamiton ang yuta. Di na mo hawa. So unsa may seguridad ninyo nga mga tag-iyas yuta og sa mga nangabang og yuta aron dili mo basta-basta nga maabuso ang inyong katungod. Mao gini angay buhaton. Doon na gani mangabang sa inyong yuta. Doon na gani kontrata. Unsa man nga kontrata? Gitawag ni og contract of lease. Unsa man contract of lease? Kontrata sa pag-abang. May magunang dunay kontrata kay mabutang didto sa papel kung kinsay nangabang o kinsay tag-iyas yuta nga maoy nagpaabang. Mabutang didto og pilay abang sa yuta. Mabutang og pila ka square meters ang giabangan nga yuta. Mabutang didto sa kontrata og unsay mga violations nga mahimong basihanan para mapabaliwa ang kontrata. Klaro ba? Detalyado. Unya, kanang contract of lease, ako malikon, kinahanglan notaryado sabna og notary public. Panotaryuhan ko ninyong abogado. Ay mo og salig anang karabag suwat-suwat sa papel. Nga maingon nga, ako si Tal Pulano nangabang og yuta kang Maria Aguanta. Ang yuta, akong abangan, mao ni nga presyo. Unya ka, wa notaryuhi. Timan lahi ng papel o kontrata nga manotaryuhan og abogado kay ma-convert siya ngadto sa public instrument. Dili na ordinaryo ang kontrata nga manotaryuhan ng abogado. Kay ilhon kana sa tibuok kalibutan nga balido nga kontrata. O kanang contract of lease, dili man lang na seguridad bas mga tag-iya sa yuta. Seguridad sabna sa nangabang sa yuta. Sa habig sa tag-iyas yuta, luwag ang iyang ginhawa nga, na may kontrata. Ibaw siya nga, maunay iyahang obligasyon. Nga di siya kabayad og pila ka buwan, pwede siyang muhawa sa yuta. Sa habig sa nangabang, makimaw sa siyang katungod. Kaduna ba panahon nga, purtipod ka, lisod ang tag-iyas yuta. Bisag tungang gabi, palayason mo. Mabutang man na sa kontrata o pila ka buwan o pila ka tuig ang kontrak. Mo papahawa po ganit inyo ang tag-iyas yuta, kamo nangabang ba? Unya wa pa ni expire ang inyong contract of lease. Pwede ikiha, breach of contract ang tag-iyas yuta. Ada kami ng danon. Usa makataas ang panahon sa kontrata, ako mo tambag ko ninyo sakto, labing maayo, matag 6 ka buwan, renew ang kontrata. Labing maayo, every 6 months. Kung mas 6 ka buwan, renew na po ang kontrak. Seguridad man na sa isig ka partido ang contract of lease aron ang matag katungod mahibaw andaan. Balik. Yuta gani ang abangan. Hayungdanon ka na nga butang, labing maayo, dunay dokumento nga pirmahan sa nangabang o sa nagpaabang. Unsay tawag? Contract of lease. O contract of lease, unsay appeals mahinungdanon din ha, nga timan-an ninyo, kinahanglan manotaryuhan og abogado para kanang mao nga kontrata ma-convert ngadto sa public instrument o ilhon kana sa tibok kalibutan nga balido nga contract